Okay, maayong gabi Kabisayan og Mindanao. Unog ba mo kung nasuod no? Am I here? Am I here already? Am I there? I'm here. I'm blue, dava-di, dava-da. O, di ba? Blue na blue! Ha! You know the drill, you guys. Hashtag a better Cebu. Hashtag ayul ko si Ace. Ace Dorana, what's up? Hello! Junjun the video, what's up? Red Dorana, what's up? Jude and Jed. Oh my goodness, no? From the province district to the local level. How are you, madlang people? Kumusta man, no? Bugnaw. No kay no? No, yung maayo ani, uy, no, magpainit ta. No? O, inito na to atong kagabiyon dito sa Bakud TV, mga iso, mga papremyo. O, mga halingawan. That's right, mga iso. Of course, kung kamo nagtanaw karon, dapat na amo sa Bakud Party Cebu page. Unya, ato mo comment down below mga igsoon sa ato ang comment box kung gusto mo mo-appeal sa ato ang mga games o sa ato ang mga activities karong gabi una. And of course, mga igsoon, daghan kita mga pagtulunan pod. Mangkwansa ta diri no, samtang nang huwat ta sa mga tao, mga latecomers na hapon pa, manghay sa ta dinhi. Hello di Jake Capin, the first ever commenter. You are the commenter already. You are the commenter already. Elgin Agostines, May Uznam, to Esperanza, San Francisco, Camotes Island, maayong gabi. Ay, grabe ba kata? Kalayo ba kayo natog labyog nini? Asa mo ipakapin yung mga location, mga kabakod ha, para pod makahibaw mig asa mo napita sa Sugbo na himutang. Elgin Agostines, Nodalo Elgin. Shout out to Nikki Jean Villarva. Hi Nikki Jean, how are you? I hope you're doing great. Thank you very much for tuning in. Nodalo Clarissa, Jasmine, Zanin, Therese, Antoy Chantel, hello Ma'am Antoy, mwah, love you pretty. Dilin Banzon, BB, nag-BB siya na ako, right? Or BE ni. Parang BB man? Chismis. BB! Hi BB! Dilin Borbs, Banzon. Hello, Nikki Jean Villarba, shout out natin ka. Kim Abrinica, Prinyos, Jessica, Michelle Riponte, Miko Manzo, Lourdes Jane Perez, hello. Shout out sa SK Federation nga dili mga marites. Kumbaga, Rhea Cecilia Dayday, hello. Inecons, love you mama, chop chop tutot. Chinian Munoz, Hannah Daniel Ramoneda, Kier J. Yuan, Hermosilia, Kim Camargo, Kim Brian Brigoli, Kim, Ken Mark Lado, Joy Laurent, Kisha Almadin. We have also Miko Manzo, hashtag Pamilyang Bakud. We also have here, good evening, Jessa Ligaspi. Good evening! Hi, Jessa! How are you, Day? Mayang gabi, sir. Watching from Pilar Camotes. Oy! All the way from my favorite island of Pilar Camotes. Hello, Mayor Winky Santiago. Hello! Oh my goodness gracious, mother, father, gentlemen. Watching from Maslug, Danao City, Cebu. Beaten and Bakud members, Deline Barbs Banzon. Win 500 pesos from Bakud Party Check. High Precision Diagnostic Center. Share this live streaming. Share na mga kapeks. I-share o niya itag pagyod ang inyong mga marites. I-share o itag ang inyong mga friendship. No? Kaya ato nang ipang shoutout inyong mga friendship din ha. Come here na. Ato nang dadon din mga igso ng ato mga friendship. San Francisco Camotes. Yojing Diaz, Plenios Jessica, Pagkatisuya DJ Ace. Oya, pinabuyaw! Kumihin naman ron, Mirnis Pagyot. Shout out din po, Kent June Montes, shout out to you. Ha? Raquel Colon, hello. May Uznam, shout out DJ Ace. Maayong gabi niya, May Uznam. Maayong gabi sad ni Roxanne Madula to shout out DJ Ace. Sinabi ko na yun. Grace H. Quirol, hello. Konsehal Grace Obliluan, wala. Grabe ni. Fred Valencia, shout out ko DJ taga Compostela, Sulid, Bakud. Hello, Compostela! Thank you very much to Mayor Joel Kenyo. And Vice Mayor Poylan Kenyo. Ito na mga konsihalas dira. Grabe bay. Naabo din niya ang mga taga Esperanza, San Francisco, Camotes. Mayor Ali, Mayor Al. I love you, mama. Chop chop totot. Jake Capin, DJ is guwapo. Timba ko. Done sharing. Thank you, Ange Casas. Basag Mandawi City, Cebu. Good evening, Kabakud. Ram Duterte. Let's go, bro.
Good evening, DJ Ace. Jessa Ligaspi. Lordy Jane Perez. Pa-shout out nila. Isa mang nilaha, no? Thomas Criston Durano. Hello, Criston. Napaka-pogi ng batang yan. Dapat gina siya mag-guest na ito na diri sa Bakud TV, no? Si Criston. Thomas Criston Durano, hello. Kapatulan Kel, John Keats, Kuyoka, Ria Cecilia Doyday, watching from Florida Blanca, Pampanga. Wow! Hindi wow! Okay, Pamilyang Bakud, hashtag Better Cebu, Annalie Colmines, thank you very much for watching. Ramon Pega, shout out to Gimen Ho, to Jessa Ligaspi, to Kent Montes, to Nodalo Cariza, okay, done. Good evening, Danao, good evening, Bakud, Kapatulan Kel, Natagad Regs, to Jessa Ligaspi, Hello, Grace, oh my goodness! From Consolacion, with love. Hi, Gracie, I love you, Dai. Wilson Herbert Tapere, my goodness! Sugod Vice Mayor, Wilson Herbert Tapere, what's up, sir? Thank you very much for gracing us with your presence tonight. Team Alpha, Turotot, Hamas Criston Durano, Ria Cizadeday, Kapatoan Kel, John Keys Kuyoka, legit youth advocates. Kay Casona, hey kuya, si Maymay ni, advance Merry Christmas kuya, gwapo gyapon ka hangtod karon, way paglubad, we are solid Bakud. Oy, alam mo minahon na ng gwapo gyapon gabisan og no, tigwang ang kay ko day, di mo da. Not Pantoha, hello, Jake Capin, hello. Oy, to my Tito Cons, Secretary General Adano, Danny, Tito Roble, my cool Tito, I love you Tito. Thank you very much for watching us tonight. Mayang gabi, new insights na sad. Thanks Bakud TV for responsibly using information. Miss Brown, thank you very much, ma'am. Thank you very much for watching. Pamilyang Bakud, Adano, Tito Roble, Tito Danny, Troy Lawas, shout out Brad Agaw, JV, El Nitibo, Native Chicken. Huh? MJ! Oh, no, grabe. Hi, MJ! Thank you for watching, MJ, ha? Hopefully, you're okay kung where you are right now. If you're cold right there, pagtugnaw-tugnaw lang dadong. Sama. Shout out San Antonio di Padua, Nodalo, Clarissa, Tanaw na lang ga. Kung bakit Pamilyang Bakud, Don Sherry, Sir Ace, thank you very much. Good evening, Solid Bakud from San Francisco, Camotes. Shout out Bilyardo family from Pugalo, Alcoy, Cebu. Mayang gabi sa mga taga Pugalo, Alcoy, Cebu. Lagyo, nagkikitang paabot lagi dong. Ma-excite to ba sa lagyo kay ba, no? Asa mo napita ka lagyuan yun. Shout out DCC Acro Danao. Hello, DCC Acro Danao, long live. Don Share, Almiral Lyric, to Miko Manzo, Maria Criselda, Dan Cord Pons, Pagalan Glenn, Dagohoy, Jean Jaime, Jeronine Lauron, Better Cebu. Hello, thank you very much. Skeptron Danao, hello. Dagang salamat. To advance Merry Christmas Kapamilyang Bakud. Thank you very much, VM, Vice Mayor Wilson Herbert Tapiri of Sugod. Pa-shout out Lapu-Lapu City. Hi! Ayos namang buhi, hadi-hara mo. Panagan itan, way pang-share itan mo utang buot. Good evening everyone. Paki-shout out Barangay Captain sa Cambanay, Danao City. Kapitan Leonor Perez. Shout out Bakud family. Hello Cap Leonor. Thank you very much for watching. Solidong Bakud Tapper mi Brad Agaw Epektibo. Thank you very much, no? Yun. Aida Manzo, hello. Solid Bakud Pilar. Hello. Asdang Youth Cebu. Asdang na. Isa pa may nadiri. Poro Camotes is also here. Hello, no? Hi. Adonis Capoy, hello. Also to mga kabakod from Liluan, Cebu. Advance Merry Christmas daw. Hi. Okay, mga kabakod, no? Daghan kayong salamat sa paggahin oras and for choosing to be informed. We have been live streaming for 3 months now. Og sulod sa 3 ka buwan, nagkuyog ta sulod sa 15 ka mga episodes. Diin gituki nato ang mga importante nga mga issues. And within those issues and topics, kay naatay mga nakatunan na makatabang nato aron mas maalamon ta o aron makatabang sad ta sa uban nga mga isuon nato nga mga sugbuanon. By watching and learning from the weekly Bakud TV episodes, kay dungan nato na paningkabutan to be better Cebuanos. And tonight, magpundok na sa online isip pamilyang Cebuanon pinaagi sa gabi nga puno sa edukasyon o kalingawan. Last week, kay gipasigdunggan nato ang atong mga igsuon sa PWD community through an inspiring story from Giselle Cuyos of Danao City. And of course, daghan kay tag mga kanang heart melting kaya mga
stories, no? Last episode, and thank you very much for that. Of course, sa mga sharers, and of course, sa ato ang mga interactors, thank you so much. At the end of each program, naging tayo makuha na pagtulunan nga ma-share sad nato sa atong pamilya. Gawas sa makuha nga learnings sa iyo na sad kaya pagdaog og mga papremyo. And tonight, manghatag gihapon ta og mga papremyo, ha? You're watching Bakud TV, pagpakabana sa saktong impormasyon sa tinuod nga pag-alagad sa matag pamilyang Sugbuanon. Barug alang sa demokrasya, International Human Rights Day Special. Itag nato ato ang mga kaigsuunan aron makita sa sila, no? Natay mga tawgan unya, no? Manawag gyud ta. Usa ka winner 1,000 pesos. Gusto ba 'yon? Gusto niyo 'yon? 1,000 pesos worth of high precision gift certificate gikan sa pamilyang Bakud. Ug atuwa sad mga tag-anon kung unsay sulod sa tuang mystery box. Unya na natawd-tawd mga igsoon. Ayaw mo og biya. So for now, let's play Bakud Pamain. Papaspasay pagpa-comment o you will win 5 kilos og nga bugas from pamilyang Bakud kisa kanunay nagsiguro na busog ang pamilyang Sugbuanon. And also, win men's and women's apparel by Brown Clothing. Dapat pala ako bumili ng brown clothing. Next time, pabalandera na mo mga igsoon ng mga nindot kaya ng mga apparels and mga clothing sa Brown Clothing. Located po sila at the ground floor sa Sands Gateway Mall, Danao. Who will be celebrating their 4th year anniversary next week. Ay, grabe. Basta mo na ganit kong kamotes, magpalit yung something from Brown Clothing. Pinakadali, accessible eh. No? Ato ka dapit sa may, padoong ka sa itong lounge, no? Padoong sa travel lounge. Makakita kag nindot kay mga caps. Grabe kayo ba? And super sulit. So, Brown Clothing, shout out po sa inyo. And of course, I'm also a fan po. I always buy there. Totoo yun, ha? Walang etchos yun. Mga t-shirt doon, mga mumura lang. Ay, pero mga ganda talaga, Hala na! Let's go! Let's play the Pamain game! Let's go! Patas-pasay ni, no? So, kailangan mo type sa ako ang isulti. Okay? So, ready na mo? Let's do the mind game! I-type na ang Mine Brown Clothing PH Affordable. Type Mine Brown Clothing PH Affordable. Pinakauna nga makatype na saktong-sakto. Type Mine Brown Clothing PH Affordable. Let's go, let's go. Diba? You don't have to really spend much for style. Diba? Diba? Let's go, let's go. Tanawan natin mga iksuna na ba? Lagyan natin ng spray, baka mahirapan naman sila. No? Meron na! Agad-agad. Let's go, guys! Let's go! Roy Pastoran, hello. Shoutout Pilar Bakud, hello. Thomas Renzo, Jessa Ligaspi, Wijing Diaz, hello Jessa. Kent Montes, Roy Lawas, Kathleen Takage, Lordy Jane Perez, Thomas Perez, Nudalo Clarissa, mga ayuda boys ni Luan, Team Paul Brian, what's up? Grace H. Curel, what's up mga men? Wilson Herbert Tapira is also joining. Ha? Ang nanalo at atong first winner is ano yun? Dalin Borge Banson, are you there? Tanaan na to siya, Delin, kung na si Delin, no? Delin, are you there? Because if you're not there, Delin, we'll delete you. Delin Borge Banson, are you there? Are you there? Are you there? Congratulations to you, Delin! Ikaw itong una na mananaog sa ato ang Pamain game for this evening. Our next Pamain is i-type good ninyo, no? Like and follow Brown Clothing PH on Facebook. Again, like and follow Brown Clothing PH on Facebook. Type like and follow Brown Clothing PH on Facebook. Ang pinakauna na makatype, sakto kayo, no? Sakto kayo nga pag-type niya ng mga panultion. Type like and follow Brown Clothing PH on Facebook. Let's go! Gino Garciano, hi! Nudalo Elgin, hello!
Cons Grace, very, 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 very happy to see Cons Grace, Cons Grace of Liluan, Kirol, and Vice Mayor Wilson Tapere of So Good. Thank you very much for watching, mga ma'ams and sirs. Oh, congratulations ang pinaka-paspas mo type like, and follow Brown Clothing PH on Facebook. Si Kathleen May Batoon Takagi. Congratulations! Number three. Let's go. Type, Pamilyang Bakud, Ligdong og Matinud-anon. Hala, medyo ngingig ni nga Bisaya. Pamilyang Bakud, Ligdong og Matinud-anon. Type, Pamilyang Bakud, Ligdong og Matinud-anon. Last one, type, Pamilyang Bakud, Ligdong og Matinud-anon. Let's go! And of course, guys, do follow our candidate. Ato yung mga liderato, no? From Sir Ace Durano. Follow him on Facebook. That's facebook.com/Ace Durano Official. And of course, you can search our Congressman Red Durano, our Vice Governor Junjun Davide, our board members Jed Almendras, and of course Jude Cibico. And we also have our local, sa Danao City, Mayor Mix Durano and Mayor Nito Durano. And mga konsihal, daghan kayo na sila mga igsoon. We have Christine Kamaungay, we have Ivy Durano, and we have also kisa ba? Danny Roble, we have also Edmond Lau, sino ba? Ay Banging Arias, marami, no? Halvin Twadless, no? Konsihal na siya, Day. Sorry, ano pangalan? Elizabeth Suaring Monterona. Congratulations! Ikaw na yun ang nakadaog sa ato ang third na pamain for this evening. No, Elizabeth. Okay. Napakoy nakalimtan eh. No? Basta na mga konsihales, guys. Oh, napatay si basta daghan ni sila man. Oh, sino ba? At mga social media engagers natin dyan, ano na? Ha? Okay. Let's do the fourth. Okay, let's do the fourth. Shout out to Congressman Durano! Idol! Love na love natin yan eh. Congressman Red Durano, napaka-cool niyan. Sir Red, how are you today, sir? We're also drinking red tonight, sir. Later. Hi, Sir Ed. Because salamat for watching. Mamnanaw ginasiya. Of course, murag natanggung-tanggong na sila sa kamutis, no? Itong kay lagi, napakabawod yun. Napakabating yung panahon. And we're happy. I think he's here na, no? Yeah, he's here na. Woo! Hi, go Red! Thank you for watching. Okay, mine, Red Durano, our working congressman. That's our fourth one. Let's go, type. Mine, Red Durano, our working congressman. Type, mine, Red Durano, our working congressman. Let's go! Masira aking outfit, no? Dapat pag-ganun, pero cool ba, no? Sa malamig ka, halina, suki. O saan nga, commercial? Di ba may commercial ganon? Mentos, Max ba yun? Max! Pwede. Okay. Grabe. Munching Durano, agoy! Kana, Sir Munching, napaka-humble nito, napaka-silent, napaka-lovable. Sir Munching Durano, hi, also. Janine Clarice, Janine Therese, Marites, ikaw na, Day. Janine Therese, ikaw na ang mananaog sa ato ang fourth nato, no? Ang pamain for this evening. Di ba? Janine Therese, baka naman, my Christmas gift, I'm single man, but wala ka pa. Ano yun? Wala ka pa, a solo parent. Wow! Wala ka pa member sa solo parent. Tignan natin ba sila, no? Daghan naman na Audrey Carol. Okay, we have here also
Not Pantoa, Gino Garciano, na yung mga bagong mga naong, no? Ipakapin na yung mga lugar, no? Kaya itong i-shoutout asa mo dapit gibutang, no? Okay. Let's go. Mga igsoon, makadawat og 5 kilo nga bugas from pamilyang Bakud and women's apparel by Brown Clothing. Congratulations our first winners. Please message Bakud Party Cebu to claim your prize. Ana lang kasimple. Now, ladies and gentlemen, the entire world celebrates Englishing. The entire world celebrates International Human Rights Day. O atuan ni nga gidedicate ng amaong episode alang kanatong tanan nga adunay katungod o kagawasan. Gihimo sa ninato alang sa mga kaigsuonan nato nga wala kahibaw sa ilahang mga katungod, no? Sa mga magpakahilom lang kay walay masangpitan o kinsay gidaog-daog o kinsang katungod ang gitamakan. Let's talk about human rights. What is human rights? Let's watch this video. The idea of human rights is that each one of us, no matter who we are or where we are born, is entitled to the same basic rights and freedoms. Human rights are not privileges, and they cannot be granted or revoked. They are inalienable and universal. That may sound straightforward enough, but it gets incredibly complicated as soon as anyone tries to put the idea into practice. What exactly are the basic human rights? Who gets to pick them? Who enforces them, and how? The history behind the concept of human rights is a long one. Throughout the centuries and across societies, religions, and cultures, we have struggled with defining notions of rightfulness, justice, and rights. But one of the most modern affirmations of universal human rights emerged from the ruins of World War II with the creation of the United Nations. The treaty that established the UN gives as one of its purposes to reaffirm faith in fundamental human rights. And with the same spirit, in 1948, the UN General Assembly adopted the Universal Declaration of Human Rights. This document, written by an international committee chaired by Eleanor Roosevelt, lays the basis for modern international human rights law. The Declaration is based on the principle that all human beings are born free and equal in dignity and rights. It lists 30 articles recognizing, among other things, the principle of non-discrimination and the right to life and liberty. It refers to negative freedoms, like the freedom from torture or slavery, as well as positive freedoms, such as the freedom of movement and residence. It encompasses basic civil and political rights, such as freedom of expression, religion, or peaceful assembly, as well as social, economic, and cultural rights, such as the right to education and the right to freely choose one's occupation and be paid and treated fairly. The Declaration takes no sides as to which rights are more important, insisting on their universality, indivisibility, and interdependence. And in the past decades, international human rights law has grown, deepening and expanding our understanding of what human rights are and how to better protect them. So if these principles are so well developed, then why are human rights abused and ignored time and time again all over the world? The problem, in general, is that it is not at all easy to universally enforce these rights or to punish transgressors. The UDHR itself, despite being highly authoritative and respected, is a declaration, not a hard law. So when individual countries violate it, the mechanisms to address those violations are weak. For example, the main bodies within the UN in charge of protecting human rights mostly monitor and investigate violations, but they cannot force states to, say, change a policy or compensate a victim. That's why some critics say it's naive to consider human rights a given in a world where state interests wield so much power. Critics also question the universality of human rights and emphasize that their development has been heavily guided by a small number of mostly Western nations, to the detriment of inclusiveness. The result? A general bias in favor of civil political liberties over socio-political rights, and of individual over collective or groups' rights. Others defend universal human rights laws and point at the positive role they have on setting international standards and helping activists in their campaigns.
They also point out that not all international human rights instruments are powerless. For example, the European Convention on Human Rights establishes a court where the 47 member countries and their citizens can bring cases. The court issues binding decisions that each member state must comply with. Human rights law is constantly evolving, as are our views and definitions of what the basic human rights should be. For example, how basic or important is the right to democracy or to development? And as our lives are increasingly digital, should there be a right to access the internet? A right to digital privacy? What do you think? And we're back once again. Guys, so those who have joined us sa atong Facebook live streaming, maayong gabi. The whole world celebrates today the International Human Rights Day. Please do share this live streaming and type hashtag Pamilyang Bakud on your account og dinhisan sa ato ang comment section. We will pick up our lucky sharers or we'll pick our lucky sharers at the end of this program. Ay, shoutout pala sa Jumalia Shipping. Jumalia Shipping! Hi! Mga friendships ko dyan, labi na ni Kapitan Roble. Tito, thank you po, laban lang. Nasabdan ako na... Nasabdan ako nato kung sa basic human rights. Ang sunod na mo nga ipakita mga igsoon, mga kabagon, contains real personalities kinsa motabang ug mapahinumdom nato. Ano sa ato ang mga katungod. Okay? Ato agid ni nga tan-awon og timanan kay magamit yun ni nato sa panahon nga makasugat ta og mga sitwasyon. So and remember mga kabakod, the views and the opinions expressed by the guests or resource persons are based from their stories, experiences, and personal account. The appearance of the invited guests in the program does not imply an affiliation, not an endorsement of them to Bakud Party. Now, they're invited only to support their research and promote subject legitimacy aron sigurado nga legit ang atong mga istorya. So, mga sugbuanan sa naon ni nato, please watch this. Woohoo! Ang kaimportante sa human rights kay niadtong panahon sa martial law, halos tanan nga human rights giatakan. So natural kinahanglan nga di gyud to mabalik nga panahon. Kay kung langkata na ka sa imong katungod sa pagsulti, no, freedom of speech, kining pagpundok, freedom of assembly, freedom of expression, no, aw dili na ta na demokrasya. Mupariha na ta sa ug karon pa nga panahon. Mupariho ta sa nasod sa North Korea, pareha sa nasod sa China nga way freedom of speech, freedom of assembly ang katawhan. So di gyud ta mosugot na mabalik to nga panahon. Ang basic human rights mo ni, no? Of course, ang kanang freedom of speech, no? Kagawasan sa pagpahayag, freedom of the press, no? Kanang kagawasan sa prensa, freedom to assemble, kanang magpundok-pundok sa malinawon nga pamagi, no? O unang-una, usapon na gyud ang kaning freedom to establish political parties. Muna ang mga basic human rights. The right to be respected in person, no? The right to be respected as, for example, kung relihiyoso kang tao, no? Kinahanglan po nga dunay freedom of religion. Muna gikinahanglan gyud. Ang usa ka democratic society, gi-allow niya ang multi-party system. Dili kay usa lang ka partido. Sa mga communist countries, for example, China, Korea, Cuba, unsa pa nang mga nag-exist karon nga so-called socialist countries, wala tugti ang ubang political parties pag-exist. Wala. So walay katungod, no, sa pagpundok-pundok para pagpatunhay sa mga politikanhong katuyuan. So
una nga ang freedom of assembly na sa atong patakang balaod nga nagtugot ka nato nga makatukod tag mga asosasyon, mga grupo, no, mga NGO or whatever, no, for peaceful purposes and by peaceful means. Ug wala ng freedom of assembly, mugawas ang diktadura. Kay usara may mo exist nga political party. Panahon sa martial law, usara may gitugot nga political party kadto mang KBL, no, Kilusang Bagong Lipunan. Giban man ang other political parties, niadto ang dagko nga political parties, Nacionalista Party, Liberal Party, o doon na patoy PPP, Progressive People's Party. Wala, kadto tanan, giban gyud. So usara ka partido, walay lain maka-assemble, kung dili, katura silang sakop niya na nga political party, Kilusang Bagong Lipunan. Kung ako nakita karon kaning AGKDI is extrajudicial killing. Kining pagpatay sa mga tao nga wala mag-agi sa hukom sa husgado. No? Doon na say instances nga ang ubang sectors gihikawan sa ilang freedom of the press and freedom of expression. Pananglitan sa Rappler, no? Pananglitan sa ABS-CBN o guban pa. No? Wala sila tungti sa pag-operate. Naapay mga illegal arrest. Dakpon ka nga walay legal and factual basis. No? Common kay na. Muna ang mga human rights violation sa ani nga panahon, sa panahon ni Presidente Rodrigo Duterte. Ang una gyud nga grupo nga ingon ta nationwide ang membership, no? Ni aktibo kayo sa pagdepensa sa mga katungod sa katawhan. Ang flag, no? Free Legal Assistance Group. Dili sa siya public attorney's office, usually kadtong mga gi-persecute, no, or gi-prosecute politically, no, mo na ilang mga kliyente, no, wala siya. So flag, nag-exist pa man tingali sad ang uban nga organization kadtong Mabini, although they are no longer active, no. Ang PLLP, Protestant Lawyers League of the Philippines. Murag wala na sila mag-exist karon. Ang aktibo lang ang Free Legal Assistance Group. Kasagaran, ang ilang mga kliyente, katulaging mga victims, no, sa AJK, victims sa pagpanakop nga walay factual and legal basis, kadtong i-persecute politically, kadtong i-red tag, tungod lang kay supak sila sa karon nga rehimen, ingnon nga komunista na sila. Kung dili komunista, dilawan na sila. So may tabo nga usahay na mga death squads, no? Hitabo na mga death squads kay kani-gani topic man ni sa International Criminal Court in the future, no? Nga sila ang pitol mo patay sa mga tao nga supak sa rehimen. Bisan pag ingunta mga drug addicts man sila gipamatay. O lagi drug addicts pero tao gihapon na sila. Kung tao ka doon nagyug kay tawhanong katungod. Importante kay kung walay balaod, there is chaos and disorder in this country. Kinahanglan nga mutuman ta sa balaod. Dili gamiton ang balaod, no, pagdaog-daog sa uban. So importante kayo, rule of law, not rule of might
or rule of the gun. Okay? Rule of law kana sa mga democratic countries. Muadto ka sa China, di man mo makapundok, musupak mo sa pamaagi sa Communist Party of China. Diri sa North Korea, ang ilang mga leader, mao ginoo nila. Kung unsay isulti silang leader, tumano nila. So, importante kayo nga motunhay ang demokrasya, kay maura na'y ingon nato pamaagi nga malinawon ang katilingban. Akong mensahe no sa mga viewers mo ni nga nakatagamtam na ta, naka-experience na ta sa one of the darkest chapter sa atong history, kadtong martial law nga wala tugti ang political parties pag-exist. Pagilangkatan ang mga katawhan sa ilang mga katumod. Basic human rights, no? Freedom of speech, freedom of expression, freedom of assembly, freedom of religion. So panalipdan gyud nato ang mga katungod nga karon pa nag-exist hangtod karon. Kay moabot unyang panahon kung hikawan ta sa atong mga katungod, there will be no peace in society. There will be no peace in society. And the guns will not be silenced forever. Naagi opposition sa panahon gani sa martial law, kinsa may ingunta recruiter, no? The best recruiter sa NPA, si Marcos. Kaya mataong malinawon, musupak namang gyud. Usahay di na gani mo gamit og rason, mo gamit na og armas. Ato nang likayan kay kaning dugoong pamaagi, no, dili na siya maayo sa katawhang Pilipino. Makigbisog ta pagprotektar sa atong katungod sa malinawon nga pamaagi. Pero naamagoy uban nga makorner na gani, wa nagi laing paagi, mapugos na lang paggunit sa armas. Di ta gusto nga mabalik na nga panahon, no? Karon nga ingon ta dunay hulga sa atong tawhanong katungod. Una, kung dunay krimen nga mahitabo, no? Ang atong kapulisan maimbestigahan man na. Kung dunay mga crime scene area nga posible nga mo'y makahatag ug katinawan sa maong krimen, amo ginang interviewon, no? Kandak yung interview para masulbad ang mga krimen. Dili na sila ginatawag na to nga suspect, mga persons of interest. Persons of interest meaning makahatag sila og mga impormasyon, no? Leading aron masulbad ang mga problema o ang maong krimen. What I mean krimen. So, ang suspect na, ang kanang atong gitawag na suspect, mao na ginay nigawas atong investigasyon na siya naghimo sa mga krimen. Mao na nga mo file ta og kaso batok niya adto sa piskalya. Pero kung dunay krimen nga nahitabo, unya doon na magutay gitawag og pag-aresto niya na citizen's arrest, pasabot ang mga tao may nidakop niya kay nakakommit siya og salaod, no? Nya pag-abot sa pulis, iyang i-turnover, sir. Kami may nakadakop ani iyang i-turnover. So inipile na to ana nga tong kaso, citizen's arrest aided by the police, no? Kita ni support tata, no? Nya inig-turnover ana niya sa kapulisan, doon na tayo gitawag og Miranda warning. Unsa man siya Miranda warning, no? Ato nang ipahibaw sa maong dinakpan nga doon na siya ay katungod sa pagpakahilom, no? Ano na kay katungod sa pagpakahilom? Mata butang o istorya nga imong isulti, pwedeng gamiton pabor o batok kanimo sa bisan asa nakapig diri sa Pilipinas. Doon na kay katungod sa pagpangita o maayong abogado para mo laban kanimo. Napod kay katungod sa pagpangita og doktor nga mo-examine kanimo. Og dili ka ka-board, ang gobyerno mohatag gyapon nimo. Nasabot ka.
Doon na siya katungod sa pagkakahilom kay kung unsa man gani ang iyang isulti, iyahanan ka na ha. Rights na niya no atong konstitusyon nga ang iyang constitutional gitawag nato constitutional rights no. Katungod niya nga mahibaw ko unsa may sala nato. Mao nang basahan siya sa pulis. Kaya ang civilian nga nakadako kung citizen's arrest wa man siya kahibaw niya na. Pag turnover niya sa pulis, pahibaw sa pulis. Pero kung kami mo'y makaakto nagbuhat siya krimen, parehaan ng namaligya siya illegal na drugas na dakpan na mo. Nidakop, diha-diha dayon pahibaon siya, no? Nga gidakop ka sa salaod nga pagpamaligya og illegal na drugas. Doon na kay katungod sa pagpakahilom. Kay ang unsa may imong isulti, mahimong makatabang nimo or makanudnud pa nimo, no? Sa mata sa balaod, no? Unya, doon na sad siya katungod nga ipamedical ginanatot siya, no? Ato siyang dalhon sa medical institution para sa hospital or city health nato, aron nato atong ipahiling. Kay katungod gihapon na siya, no? So, mao na basic na siya nga rights sa usa ka tawo, sa usa ka dinakpan mga i-turnover sa kapulisan, sa mga ginahimong buhaton. Pahibawon gyud siya kung sa iyan sa kanang persons of interest, muhangyo mi nga, pwede ba hinabion ka namo? Nga mao ni ani nahisgutan man ang imong pangalan sa una sa butang ka dunay gipusil no imong nana niya namatay dunya dunay mga hisgot-hisgot nga muni muna sir wa pa na mamatay doon na sila pa nagbangi mahitungod ba sa boundary sa yuta mahitungod ba sa boundary gyapon ya kahoy giputol sa usa nakuan mo sa imong nana sir bahan na sir imong nana. So, dili na siya yung direkta na suspect dayon, no? Kay investigaron pa man na. So, ato siya siyang hinabilon, ato siyang istoryahon, na kung pwede, mangyutan niya nga ato siyang persons of interest man siya, ato siyang gamit para pagkuha sa iyang side. So, kung sa may iyang isulti, dili man sa tang mo rely nga, usa lang ka atong pag-inabi, mangita sa niyo lain sad nga mga witness or witnesses nga makahatag sa katinawan mahig sa maong hitabo, no? O maprobahan gyud nga ang usa ka person of interest muli mao gyud ang siya gyud do na makatudlo nga siya gyud may nagbuhat sa maong krimen. Ang persons of interest mahimo na siya o suspect, no? Hindi suspect na mo na file na tao kaso sa ang tagtungod mo diri magpapagapidabit ang witness pa magpapidabit hindi na tayo file. Ini-file dito sa piskalya, timbangon sa piskalya, tanawon niya kung saan ba ako, dili kung saan doon na ba'y gitawag og probable cause, no? Doon na ba'y hinungdan nga isa ka dito, kung mapalka nila nga naagyon, ila nang isa ka nga doon sa husgado. Mo na nga malusot dayon ang warrant of arrest. Kung musulod man gani ang kapulisan sa Panimalay, doon ay gitawag nga kanang nag-serve bitaw mi og search warrant, no? Kanang search warrant ikuha na gi-apply na siya gi-apply na sa atong husgado ini makumbinser na to ang husgado nga dunay kapasigaran nga mapagawa siya og search warrant sa maong balay or maong nga institusyon or unsa ba. So meaning ang kapulisan mangita nga naay gipangita diha unsa may gipangita nila sama anang armas nga way lisensya. Doon naman gani, na-expire, huwag rin nyo, pwede na natin applyan o search warrant. Violation man na sa Republic Act 10591, sa drugas, pwede na ito siya applyan. Republic Act 9165, so applyan o search warrant para makuha ito kung unsa man gani. O naagi na siya, pero doon na sa instances, pananglitan, nagkandak o kanay illegal ba nga, gigukod bitaw ang kriminal niya mosulod og balay ang katong pulis nga nagukod gyud siya mosulod gyud siya para madakpan gyud tong kriminal. Doon ay mga instances imo nana. Apa.
ikaw doon ay katungod sa pagpakailom. Matag doon ang istorya nga yung isulti, pwedeng gamiton pabor o bato kanino sa disakasa ng Korte des Pilipinas. Ikaw doon ay katungod sa pagpangita o abogado o dili ka ka-afford ang gobyerno may muhatag kanimo. Nagsabot ka sa pasabot? Ang sa ato aron sa health protocols nato, gipangusgan din na nato, no? When in fact, ubay-ubay na tang naisyuhan o citation ticket, no? Gikan sa siyudad sa Danau, katong makita nato nga katong mga violators nga gay gigulo ba nga ligid mag face mask, no? Kay usod ba yung tayo ang proteksyonan nato dili nato bagulingon ang tibok. Danawanon katong mga mga lumulong diri sa ato. So aron malikay mo nga ma-issuehan og citation ticket sa health protocols, mangyo ninyo nga pag face mask ang ginawa. Ayaw niya ibaliwala ang hulga sa COVID-19 karon gani padayon na man. Manginaot ko nga katong mga di gitupugan sigla kaw-lakaw diha sa dalan nga ang pag face mask din para dili mo madakpan sa ato ang makabayulit sa ato ordinansa sa health protocols. Alright, good evening mga kabakod. Shout out po pala sa ato ang mga umabot na board member Jude Cibico and board member Jed Almendras. Thank you very much for watching and tuning in to our channel this evening. And of course, mga iso, nung sa man ang inyong mga nakatunan na base sa interview. Well, sa ako hindot kaayo no nga natay katungod. Unahibalota sa atong katungod. Sahay manggod kinibitawng naagi dapat untay balanse. So ang balanse kibali magagikan ni mga igsuon sa mga nag-implementar sa balaod o sa mga tao nga musunod sa balaod o sa mga dili makasunod sa balaod doon nagihapoy mga katungod na sundon. And with that, I'm proud to be kabakod. Kamu mga igsuon, proud pasad mo nga kabakod ka. Well, I am asking that kay ang pamilya Bakud gusto og malambuon no nga komunidad. Gusto sa Bakud nga kanunay ta nga naay makuha nga pagtulunan because Bakud believes in respect, equal rights, and inclusive governance. Kinahanglan nga naay tingog ang tanan kaya magtag sektor should be no the majority. Og kinahanglan nga kahibaw ang matag pamilyang Subuan kung unsa ang iyang buhaton ug asa mudangop kung apektado na ang ilang katungod. Pagkatao og kinabuhi. So mo na nga happy to be a kabakod. Bakud also believes that in order to live in a progressive and peaceful community, kinahanglan nga magsinabtanay ta og magtinabangan. Kung naatay kailangan ng kinahanglan kay tabangan nato, no? Ug importante kayo nga makibaw ta kung kinsa ang dali nga maduulan, ba? Kanang consistent ng record sa pagtabang nga walay gipaabot nga bayan. So, makita kayo ni nato sa buhi kaayo sa atong mga kabakod Governor Ace Durano, Vice Gov Junjun Davide, Congressman Red Durano, Mayor Nito Durano, Vice Mayor Mix Durano, Board Member Jude Cibico, and Board Member Jed Almendras. Ingon man sa atong mga konsihales sa matag munisipyong Tabacod. So we're hoping na nakakuha mo og pagtulunan tonight. And let's read some a little bit of comments here from our viewers. Mga igsoon, wait lang. So, naadiri si Rosemalin Pereda. Hi to Farley Nevic, proud to be pamilyang Bakud. J.R. Roble Piatingo. Also to Honorable Councilor Danny Roble. Jessa Legaspi Anov Akramer. Carlos Anthony Pono, hello, of Carmen, also here watching. To our Councilor Christine Kamungay Gore. Ate Tin, I love you, te. Bakud Party Cebu, nice ang topic. Informative ka. Salamat, Bakud. Thank you very much. We also have here Mitch Brown, thanks Bakud. Not everyone knows about the Miranda warning. People are expecting nga pwede rin si kupon largo o dalhon sa police station. And maayong gabi sa tanan. John Francis Lucero of Adela Poro, daghang salamat. Also, to Gary Rama, Edgar Gary Rama of Poro, atong mayor, of course, Ma'am Dina Rama, atong umabot ng vice mayor, mga CBRRMO Poro. Daghang salamat for watching as well. I saw that one earlier. Unya, napadali mga igsoon, mas maayo gining natay kaalam sa batas. Salamat sa dakong impormasyon Bakud. Jessa Legaspi, human rights are basic rights that belong to all of us.
simply because we are human. They embody the key values in our society such as fairness, dignity, equality, and respect. They are an important means of protection for us all. Yan. Thank you very much for that, Google. Joke lang. Baka naman no? Baka lang, no? Baka naman i-copy lang, no? Nakaka-research si Jessa. Joke lang, Jessa. Good job. Hashtag Pamilyang Bakud. Pilar Camotes, Rosemelin Perida. Thank you for tuning in as well. Shout out Farley Nevik of Liluan. Bakud Liluan. Huwa! Uga-ala. Osmani. Jessa Ligaspi. Alright. Okay. I think mga ison, nasayra na nato ang mga tips aron maprotektahan ang atong katungod. Karon mga kabakod, andam na ba mo makadaog? Let's play! Kay Samani! Host for the camera, DJ Ace. Kailangan na kailangan ko pala. Para saan pala yun? Kay Samani! Yeah, okay. Simple na kaya mechanics ha. Naaram ipakita nga picture sa screen o niya paunahay lang mo og tag-an. Guys, duha ka winners ang atong kuhaon. Ang price ani duha ka 200 pesos cash or load. Kamu lang ang mupili kung unsa inyong gusto. By our Vice Mayor of Sugod, Wilson Tapiri. Okay, let's play Kaysa Mani number 1. Are we ready? Okay, tanawan nato kung makailabas sila. Ha ha ha! Huda, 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 huda! Are we ready? Kaysa Mani number 1. Let's go! Kaila mo yung gaan niya. Ay! Walang kaila ko ana niya. Mo si Jericho Rosales. Joke lang. Kaysa Mani! Pwede, duwa na mga ikson. Kaysa Mani, 200 pesos cash reload. Kamu lang mo pili from our beloved Vice Mayor of Sugod, Wilson Tapiri. Kaysa Mani! Nakakita na ko, oh? Are you sure? Naay nakauna, not panto tanawa. Are we sure? Okay. Dapat dari si kisabay pa Rosemelin Perida. Okay, Rosemelin Perida, congratulations di. Ato ang Kaysa Mani kay si. Parang gino to yan akong kaguling anong problem ako ba? Bagay ba? Parang ako nga ano. Ang gwapo eh. Ha! Ang bagay to bagay si Board Member Gentleman mo maninindot kayo gid niya ask ni Sir Jed ang iyang mata, no? Makakita lang ka ni Sir Jed, tutukan ka niya, mura na ka ganang mahilis eh. No? Napakagwapo nito. Di ka magtuo na nasa mga padung ni senior si Sir Jed eh. No? Di ko mutuo, mas senior pa ko tanaon kasi sa iya eh, no? Malain gusto kong bukiligon, makakita ko niya eh. Board Jed! Thank you very much! That's our case Mani number 1. Are you ready, Poppy? For our case number 2? Case Mani. Huh, ang ganda ng ilong. Are we ready? Case Mani number 2. Bam bam bam. Naman ako yun, no? Di ba pwede? Tanawan na to. Kisa may makatubag niya ni mga ison. Are we ready? Rosemelin Prida, Elizabeth Monterona, hello. I'm in Loric, hello. Not Mantoha. It's saying Ace Durano. Ace Durano nga ba? Ilong nga ba ni Sir Ace to? Good kay ilong na. Oy! And the right answer is... Tadam! Ace Durano! Oh, grabe. Inod kay ilong ay, no? Sir Ace. Kung si Sir Ace kung kanahon ni mo ba, kay mura siya si Tom Cruise, no? O sa isan mo tanaw mura siya si Clark. Ano yung pangalan ng Superman? Si pangatong Superman gani. Yung pangalan ni Superman, nga di siya Superman, si Clark Kent. Oh, grabe yun. The resemblance is very real, man. Okay. Hi! Sangay!
Ace Durano, Gov Ace! Huh! We're very proud of you, sir. Thank you very much for everything that you do. And of course, sa tanan pang kaya ni ato pang buhatonon puhon. No? Thank you very much. All right, congratulations, winners. Kindly message the Pamilyang Bakud Party page to claim your prize. 200 pesos cash or load. Kamo lang mo pili. Thank you very much. VM Wilson Tapiri of Sugod. Now, let's take a quick break, mga kabakod, before natatawagan ang atuang lucky winner sa 1,000 pesos worth of gift certificate. Sa HP Diagnostics gikan sa Pamilyang Bakud, ug atua na sad nga tag-anon kung unsay sulod sa atong mystery box. All that and more after this quick break. See ya!
Off na naman ang microphone! Okay, mga Igsoon, hi! Welcome back to Bakud TV. Like and follow their official pages aron maguna sa mga updates. Daghan sa mga salamat sa atong mga sponsors, no? Hatagan nato og heart reactions, mga guys. We have tonight ang pamilyang Bakud, Wilson Tapiri, Brown Clothing, and KDA Skygo. Daghang kayong salamat sa atong mga Igsoon na mga business din ha. Ayaw mo og duha-duha og pag message lang no sa ato ang Bakud Party Cebu page ug base lang inyo na pod na mga produkto o inyo mga negosyo, mga serbisyo ang ato ang isalida dinhi sa ato ang Bakud TV pamilyang Bakud. And now, manawag na ta sa atong winner na 1,000 worth of GC from High Precision Diagnostic Center nga mahimo nga magamit kung pagpa-blood test sama sa CBC, cholesterol check, blood sugar, urine analysis ug uban pang personally purchased by pamilyang Bakud. Kaysa pamilyang Bakud, health matters. Bunot ng entry, no? Atong tawagan mga Igsoon sa mga kaya, okay. Let's go! Atong tawagan karon taga Tayod Liluan ni mga Igsoon. Ang koronaning bagbag basin ba uroy, no? Pasa nakapalood ba ko? Koronaning mo ba? Cannot be raised because you have no load, kuya. Wow. Okay, 8. Mag-ready na kayo dyan. Hindi ako sure. Ito, nagtawag mo ko ganilang bagulang. Mga taga-Tayluan, amdam-andam na mo ha. Ako na nanawag sa inyo ha. Dili nyo mga uyab ha. O dili mga kabit sa inyo mga asawa. Okay. Ay, hello, good evening ma'am. Si DJ Ace ni sa Bakud TV na, si Ma'am Teresita Cuyos Maglasang. Ma'am, naman. Ay, hello po, good evening sir. Live ta karon sa Bakud TV sa Facebook. Sir. Hi Ma'am Teresita, ikaw ni? Yes, sir. Ano naman namang mayang gabi. Ma'am, nakakaroon sa Tayod Liluan, sakto. Sir. Atagay grabe, bay. Okay, ay nako, congratulations Ma'am Teresita. Ikaw gyud ang atuang bulahan nga mananaog sa atuang 1,000 pesos worth of gift certificate para sa High Precision Diagnostic, no? Magamit ni mo ma'am kung na kay mga kaila ka pamilya or ka mismo, kailangan og mga blood test, CBC, cholesterol check, blood sugar analysis, and personally purchase ni sa pamilyang Bakud para ninyo. Congratulations, Ma'am Teresita Cuyos Maglasang. You are our winner for the 1,000 pesos po. Congratulations. Usa may imong gamitan sa GC, Ma'am Tere? Kuan, sir, kung gamitin na po, kung nami ko sa pamilya, sir. Maog yun, no? Dako kayong tabang, Ma'am Tere, no? So, usa may imong mensahe, Ma'am Tere, sa atong pamilyang Bakud? Ano, sir? Usa man ang imuhang mensahe sa atong pamilyang Bakud? Salamat sa pamilyang Bakud and more power. Ay. And God Okay. bless. God bless you too, Ma'am Teresita. Thank you po and happy Friday! Bye-bye! Thank you. Okay po, bye-bye! Alright! Can we do another one? Dami naman tayong ganun eh. Ano? Let's do one more ha, kasi ang sarap pakinggan. Let's call one more, guys. Let's do this. Okay. Okay. Ambot lang kag kanina baka ni signal, murag ta layo-layo ni. Akong na ibot kay taga Danau ni. Tugunon. Layuan ni ang lugar ha. Ha? Oh, na. Dapat tinaka mo intro eh. No? Kasi kung mo intro kayo mga hello, hindi mo naman nag-yaga. Nahul ganoon mo na. La, di mo tubag. So for the fairness naman of everybody, may a lot of call pa. No? Pwede lang isa lang yung try. Isa lang ang try ha. Di mo tubag si kuya. Okay. Sorry, let's do. Oh, we have a lot of call. We have a lot of call. Sayang, you know. Alam ko. Cannot be, malamang. Okay.
Wapapapa. Wala, kininong. Kininong ka taga-isla, gini. Nagini signal ron, bagyo-bagyo ra ba? Let's do this! Okay. So, tawagan na ito. Ato ang tawagan dito, taga Pilar Camotes. Huh? Nakamo, dapat i-share ninyo. Hala, incorrect. Incorrect ang niyang number. And ano nung, bakit incorrect yun? Hala. 39. Sakto naman. Siguro hindi na yun active. Uy, kamo ba, pag-apil mo ng mga inaan, pagbutang mo ganang ni active na contract number, sayang kayo ba no? Layo kayo. Kalayo ani oy. Ginsay Danau, kalayo ba ani eh? Or what? Okay. Tawagan na to. Taga-Ginsay, mga taga-Ginsay, shoutout sa inyo dyan. Sa mga way uyab diha. Hashtag out, hashtag MJ. Sa mga walay uyab, bibiyaan ng uyab, nangitag laing uyab, kunya, patay na ang uyab. Oh. Hashtag MJ. Sayang ni, no? Dili mo tubag karon ba? Babae ra bagid yung tanong, oh. Para ka MJ. Ay, shout out sa MJ, sa mga MJ dyan, Michael James, May Janine, Michael Jackson. Hello, good evening. May gabi, live ta karon sa Bakud TV si DJ Ace na si Ma'am Vivialine May Bocanegra. Ako ni. Ma'am, good evening sa iyo, ma'am. May gabi, congratulations po. Ikaw ato ang lucky na gitawagan para makadaog og 1,000 pesos worth of HP Diagnostics. Hala. Congratulations, Ma'am Vivialine. Ma'am, ano pa magamit ganini mo, ma'am, kana kay mga panginahanglan, mga lab test, may nana, libre-libre na. No, by the Bakud party. Unsa may imong gamitan aning gift certificate, ma'am? Ipalit na ako para sa kong anak, sir. Ay, ba? May noon, no? Umagusa man di ay. Ang imong siguro yung ipalit lab test yung anak, no? Okay. Ma'am Vivialine, daghang salamat. Congratulations po. I-message lang ang Bakud Party Cebu page, ha? Sa imo ang daog. Yan, sa may imong mensahe sa pamilyang Bakud, Ma'am Vivialine. Salamat sa pamilyang Bakud. Ay, congratulations po. Sige, may gabi. Bye-bye! Happy birthday! Okay. Alright, mga kabakod. There you have it, folks. What's up? Let's play. What's in the box? Box. Nati ka ng music, anadong, no? Ang itag music ka ng, what's in the box, no? Okay. 500 pesos cash or load po. Sponsored by KDA Sky Go. KDA Sky Go, thank you very much for your sponsorship. Unsa man kay sudan nga box karon? Bitin lana o sa bag. Works. Congratulations! Let's go! Ag-ano na nato ang nasa ilawom sa box, mga igsoon. Lana gamot. Ildunggan sa duwende. Allah diha. O saman, ang clue. Gamit kayo ni sa pagkaon. Ha? Gamit sa pagkaon. Ano na? Ha? What's in the box? Masok na nga atong mysterious box. No? Kuhan kayo ni, no? Antique kayo nga box, mga ikson. No? Tagon Diyos sa giyani kung di na ako tarungon. Hala, let's go. Unsa man ka na sa sud sa ato ang box, mga ikson. Asa naman to akong cellphone. Basing di sud na sa what's in a box, no? Ambe? Voice! Ito man nganong end, mura man ka ng, mura delayed forecast man akong kuano eh. Delayed forecast ako ang chat kung, Caldiro! Pagka-bright yung kayo ni Mamanoy. Caldiro! Masudir yung Caldiro! Caldiro yung dindi! Chopsticks! Pwede!
Kutsara! Apil na po this Biden. Tinidor. Panaksan, cellphone. May sa ganot-nunot. Dong-nunot. Gamitan niyo ang cellphone para kaon dong. May sa ganot. Kutsara, tinidor, mantika, plato, house and lot. Nako po. Spoon. Mag-English na. My God. Saucer. Sosyalan. Platito, seasoning, plato, platito, halawe. Tinidor. Wapagid, no? Wapagid dong. Wapagid siya yung nakasuod yun. Tasa! Nagabak, masuod ang tasa dire. Bakso! Wala, oy. Luwag! Oh, prabuyang! Pubuan luwag, mapasok sa tanang luwaga dong. Panghukan! Labakara! Ragaba! Usa naman yung mga answer ninyo. Plato, towel! De. Ngipon! Baby girl! Asa! Hashtag MJ naman! Towel! Panik! Panik! Kuha ka ng tinong! Hoy! Tostiso! Ngipon ka! Buteri ka! Table cloth! Panyo! Kutsilyo! Black paper! Among uyab! Basin ako uyab na niya! Brief! Gamit sa pagkaon, brief. Specific dapat, gamit sa pagkaon eh. O, gamitin ninyo sa pagkaon kung daghan mo. Ana, next ko. Ato ablihan. Ito dito, sirip-sirip. Kaming mainit. Finger. What? Finger. Paper plate. Hapin sa lamisa o mantel. Underwear. Akong uyab, kay wa na mo balik. Ala na, hashtag MJ. Ala na, ano nakadaong? Esther Bacalya. Ikaw na nga ba? O ang susunod sa ato ang mystery box kay pam param pam pam param pam pam param pam pam pam. Wow! Yeah! Do you sound family to you? Gloves! Plastic gloves! Oh, kay basig boxing gloves, no? Congratulations na nakatagat si Esther Bacalya. Congratulations. What's in the box is the plastic gloves, ha? Gamit po yan para sa pagkaon, hindi po sa ibang bagay, ha? Klaruhon lang nato. Thank you very much. Disposable plate, dahon sa saging tray, pot holder, paper plate, Danilo Montes. Thank you very much sa mga niuban. Eugene Agustines, thank you very much. Congratulations to our winners! Please message sa Bakud Party Cebu to claim your prize. We will be announcing the lucky 3 winners of the live sharers. Kailangan po na mayroon po kayong sharer badge, no? O saan pag sharer badge? Kailangan nilang mag-share. Share lang ng share. Basta na ito'y Bakud episode. Share ng share. Like and comment lang, no? And we'll win 100 pesos cash or loan for our sponsors, Wilson, Vice Mayor Wilson Tapera of Sugo. Nice kata. Thanks, Bakud Party. Esther Bacalya, congratulations. Thank you very much po. Okay, our live sharers, congratulations. Load 100 pesos. Raquel Garciano Daa, Glizel Claire Manzo Roble, Glenda Sbarolo. Alright, congratulations Raquel Garciano Daa, Glizel Claire Manzo Roble, and Glenda Sbarolo. Thank you very much and congratulations. You are lucky winners of the live sharers for this episode. And our time is up. Daghang salamat Subuanan for watching Bakud TV. The views and opinions expressed by guests or resource persons are based from their stories, experiences, and personal accounts. The appearance of invited guests in the program does not imply an affiliation, not an endorsement of them.
to Bakud Party. They are invited only to support the research and promote subject legitimacy. Thank you, Pamilyang Bakud, Governor Ace Durano, Congressman Fred Durano, Mayor Nito Durano, Vice Mayor Mix Durano. Shout out to Board Jude Cibico and Board Jed Almendras. Next week's na pod mga igsoon, next week kay mapuno ang ato ang kagapion sa musika o kalingawan. O ang mga entries nato sa Better Cebu Jingle Contest. So naa na ang resulta, preliminary judging sa Better Cebu Jingle Contest. I-flash nato sa screen, and the 5 finalists are these people: Sean Sanchez Pacana, Russell Aligado, Neil Silarda, Kenneth Samlero, and Jay Castro. Congratulations our 5 finalists, and naduol na kay sila sa ato ang championship, no? Nga makadaog og 100,000 pesos cash. That will be on December 17. So please watch our episode next week, mga kaigsuunan. So this has been DJ Ace og kaninyo sugbaanan nga nagtanaw karon og kanunay nga misuporta sa kamutuuran. You are watching Bakud TV, pagpakabana sa saktong impormasyon, tinod na pagpangalagad sa matag pamilyang Sugbuanon. Maayong gabi! Goodbye! Yeah, boy!